Dahil nagmotor, may banggas SUV. Perti pagkapataya maigal. Detalye sa report, sa Rodato kini pinagi sa pagpamati ni Katrupag June 14. Live report. Yes, patay kini sa lalaking nagmotor human may bangga ang gimanihong motorsiklo ngadto sa SUV alas 10:44 ni sa buntag Mayo 9, 2026 dito sa Trans Central Highway sa barangay Kansumoroy lungsod sa Balamban, Cebu. Ay kinik namatay gila nga si Cholo J. Garalza hamtong ang panuigon minyo residente na sa barangay Paas edokbayan sa Mandaue. Base sa investigasyon sa Balamban Police, nahitabo ang insidente alas 10:44 sa buntag og gi-report ngadto kanila alas 11:30 na sa mong adlaw. Nasayran nga kining biktima nagmaneho nining iyahag Honda 125 nga motorsiklo nga adunay plaka nga G680JJ o gikan sa silangang bahin padungod ngadto sa poblasyon Balamban. Apan pagabot sa kurbadang bahin sa dalan sa mong lugar, giingong nawad-an kini og kontrol sa monopila. Hinungdan nga misud kini sa pikas linya og natumba sa karsada og may bangga sa kasugat nga Mitsubishi nga SUV nga adunay plaka nga GBL 7525 nga gimaneho usab ni Ace Anthony Cantiveros Climaco, 31 anyos residente ni sa barangay Baliwagan, lungsod sa Balamban. Tungod sa kagusog sa mong impact, nagkaangkon yung grabing sumad sa nakalinlaing bahin sa lawas kini si Garalza, labi na sa iyang ulo. Gisuyan pa kini pagdang sa Cebu Provincial Hospital sa Balamban apan gideklarar kining dead on arrival sa mga doktor. Samtang kining driver sa SUV ana karon sa kustudiya sa Balamban Municipal Police Station alang sa hustong investigasyon. Mga katropayo, kalimot pagtumarog Sandon Vitamin C, ang alkaline ka vitamin C. Alang sa usang Pilipino para sa Pilipinas, inyong katropa, June 14, XFM News. XFM Report. Bullseye! Bullseye! Cellphone Plus Gold. Mapalit sa mga butika sa inyong lugar.